tanang katawhan sa Ciudad Sadigos ug sa probinsya sa Davao del Sur. Kini ang inyong gala Joseph Cagas. Kasing-kasing kong muhangyo sa inyo sa ato ang kanunay sundon ang ato ang mga minimum health standards. Nasayod na gayon mo nga ang virus, COVID virus, usa ka delikado nga virus nga makapatay. Gani balik-balik ko nako kanunay natong pahinumduman ang ato ang kagalingon sa angay natong buhaton. Usa kita mugawas sa ato ang panimalay. Mugawas lamang kita sa atong panimalay bisan pa man no kita ang diri sa Digos City under GCQ naga gitugutan lang gyapon no ang paggawas Pinas pagpalit og mga essential goods ug katong mga essential travels gialaw na nato apan usa ta mo lakaw ato ang i-check naka maskara na ba ta nakasuot na ba tag maskara ikaduha kung natay alcohol nagdabatag alcohol ikatulo kanunay natong hinumduman may abot nato sa lugar sa atong destinasyon magdistansya jud ta o dili mo minus 1.5 meters. So mga pahinumdum nako, mga kaigsuonan ko sa Digos, ayaw kalimti. Ang minimum health standards kung diin mao kini. Una, kanunay magsuot og maskara. Ikaduha, magdistansya og dili mo minus 2 ka metro sa imuha sa matag usa. Ikatulo, kanunay tang manghugas sa tuang kamot o kaha mga alkohol. Ikaupat, ayaw pagduha-duha sa pagpabakuna. Maura jud kini ang pamaagi nga mabalik nato ang normal ug naanda natong mga lihok sa wala pa ang COVID. Mao ni hangyo nako sa tanan para mubaling na gawas nun ta sa paglihok. Gawas nun tas pagpanginabuhi o pagnegosyo tungod kay safety na kayo ta sa ato ang panglawas kay ang bakuna usa sa pina para jud kay laing nakita nga pamaagi dire kun dili ang bakuna pero samtang ipaabot pa nato ang bakuna extra careful ta kanunay matag minutos o segundo sa ato ang kinabuhi diin no kinahanglan labi na diri sa Digos City nasayod gayud kamo. Nagkahapon lamang adunay natala nga 42 cases of COVID and 2 deaths. Kunya sa nag-30 ka pina ang namatay diri sa siyudad sa Digos. Gani nasayon man mo ang ato ang pinanggang gobernador, ang akong uyuan, isa sa biktima sa COVID. So kini ta no nga panghitabo, subok ng panghitabo sa among pamilya ug sa tanang katawan sa Digos nga wala na si Gog tungod aning COVID mga tao nga nagsuporta sa iya no ayaw na mo og kanabitaw pag na doubt kung nabay COVID o wala sigog na gani ang naigo tungod sa iyang pagserbisyo kanato na-expose siya sama sa unang na-expose ko tungod kay ang serbisyo dili kalikayan mo gani na nga even sa ang mga katawhan na wala man to nagpasabot nga wala to nag-careful siguro nag-careful ko pero dili kalikayan nadyoy mga breach sa ato ang mga protocols labi na kami nga mga public servants kanunay nagatubang og tawo so mao na pahinomdom nako naunta nga magsilbi ni nga mahimo na tong tawag ka na bitaw hinumduman kanunay nga daghan na kaayo na biktima sa COVID apila nga to ang pinanggap ng gobernador Dudu Cagas. So isa sa among kauban diri sa City Hall si Kagawad Ernesto Salaysay kagabi po dahil siya na nawad-an kapsas kinabuhi tungod gihapon sa COVID. So again mga pinangga na kong Digosenyos mga kahupong kanunay natong batasanon ang pagsunod sa minimum health standards. Daghang salamat ug maayong adlaw kanang